Tungod kay lahi-lahi ug kultura ang mga tao. Lahi-lahi kasaysayan ug lahi-lahi pud og pangutana sa kinabuhi. Dugay na kaayo ng panahon nga nangita ang mga tawo og tubag sa kalibutan. Kinsa ta, ngano naa ta, ug unsay tinud nga Ginoo nga mao ang nag-usab ang interpretasyon. Nagkabahin ang mga grupo ug nagaugmad ang daghang rehiyon. Dugay na kaayo ng panahon nga nangita ang mga tawo og tubag sa kalibutan. Kinsa ta, ngano ta, naa ta, ug unsay tinuod nga Ginoo. Mao nang usab-usab ang interpretasyon. Nagkabalin ang mga grupo ug nag-ugmad ang mga daghang rehiyon. Pero bisan unsa pang imong rehiyon, ang tinuod nga pangutana kay nagduol ba ka sa Ginoo ug nagduol ra ka sa debate. Dili importante kung pila ka rehiyon, mas importante kung unsay gihimo nimo sa imong kinabuhi para mahimo mas maayo nga tao. Bye-bye. God bless. Like and share. Thank you.